Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa gang tungo ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500, ME500 ug ang mupagkana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. O karon sa ato ang mga detalye sa ato ang mga balita. Ang hatod usab kini sa gitawag nato og VGMax Plus Herbal Capsule. Mao kini ang kusog nga karon nga mao'y kaabag ining ato ang gitawag nato og pagsugpo sa mga sakit sama sa ubo, sipon, sore throat. Mag VGMax Herbal Capsule na ta. Nasa pikas niya si Kaela Kai. Lambigit ining usa ka mayor, duha ka konsyal ug usa ka vice mayor nagpositibo sa COVID-19. Nasa pikas linya si Kaela Kai. Kael, mayo nga butag tira! Nagpositibo sa sakit nga COVID-19 ang alkalde sa syudad sa Dumaguete nga si Mayor Felipe Antonio Iperimulyo ug ang iyang positive swab test result ang niabot kagapong adlaw Mayo 24 tuig 2021. Sa pamahayag ni Mayor Remulyo sa usa ka Facebook post sa Lupad Dumaguete City of Gentle People Facebook page, gibutyag niya nga siya kumpirmado na tapdan sa makalisa nga sakit maong COVID-19. Si Mayor Remulyo kasamtang asymptomatic naka-isolate na ug nagpakaayo. Nanginaot ang mayor sa dakbayan sa Dumaguete nga unta mahilikay ang tanan sa utang dala sa COVID-19 ug mga ayo ug dali ang mga nataptan niini. Sa susamang adlaw gibutyag usab ni Dumaguete City Councilor Michael Bandal nga nagpositibo sa landuhan ni Dumaguete City Councilor Carissa Faye Tolentino Maxino sa COVID-19. Human nilugwa ang resulta sa swab test kagahapong adlaw Lunes Mayo 24 tuig 2021. Kini kumpirma ni Council Bandal sa usa ka Facebook post kung diin nakatag-usab niini si Council Tolentino ang duha ka magwalaod ang gikwarantina na ug nagpakaayo. Gihangyo usab ni Council Bandal nga kung kinsa ang nahigmamat nila kaniadto nakalabay nga 7 ka adlaw ang mamahimong mo representar sa ilang mga kaugalingon aron mas masayon ang contact tracing ug mapugngan ang pagkuyanap sa maong virus. Matud pa ni Council Bandal, COVID-19 is no joke. Sa laing balita, gibutyag ni Vice Mayor Melnica Logroño sa lungsod sa San Jose, pinaagi sa ka-Facebook post nga siya nagpositibo usab sa COVID-19. Matud pa ni Vice Mayor Logroño nga nakadawat siyang tawag gikan sa DOH gahapon sa buntag, Mayo 24 tuig 2021 nga nagapabalo nga siya kumpirmado nagpositibo sa maong virus. Kasamtang ana sa maayong panglawas si Vice Mayor Logroño, nagkwarantina o nagpakaayo na dito sa San Jose Quarantine and Isolation Facility. Nagpasalamaton usab sa DOH o sa San Jose Contact Tracing si Vice Mayor Logroño sa paspas nga pag-aksyon kalabot niini. Nang hinaot siya sa tanang Josenians nga magkahiusa o magtinabangay aron ang COVID-19 na mapakgang. Umawkad to ang nakuha natong balita sulod sa 24 oras dili pa. Kini nga balita hatod kini sa VeggieMax Plus Herbal Capsule. Ilabi na diha sa Rodas Mitis pa owned and managed by Ma'am Roda Silva sa 923 Avenue Aquatic Essentials nga nimutang sa Rizal Street, Barangay Ilawod, Tanhay City duol sa karaang ice plant. Apilang sab diha sa MJ's Eatery. Nilang Sir Undo, Ma'am Barbet Manimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug ni Ma'am Jovelyn. Ni Ma'am Adelfa Nio sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City. Ni Ma'am Chris diha sa Totos Eatery na sa may Tanhay City Public Market nga kanunay gyud nga nagplanog sa Atraka Balita 943 sa ME500. Proteksyon gratis sa masuman ang mupakusog ug mupabarog sa Labubusop Trading nga naimutang sa Mabinisit Barangay 2 Tanhay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manung
nanukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinilit nanukan diri sa gawas, kini yung nakatraka correspondent kay Lakay, may buntag kanatong tanan. Daghang salamat kay Lakay sa imuhang report. Laing lokal nga balita. May bisita si General Guillermo Eliezer, ang PNP chief sa nasod nga Pilipino sa Dakbayas Dumaguete, aron na moapil sa Order Peace Meeting Council kaghapong adlaw. Matod pa ni General Eliezer, misayo gani siya og abot sa lawigan sa Negros Oriental aron himamaton niya ang mga kauban niyang mga pulis og ang mga buhatan sa Negros Oriental Provincial Police Office. Dugang pa niya nga mihatag siya og mga medalya sa mga kapulisan nga deserving personnel, kay gusto ni General Eliezer nga hatagan og pagtagad ang mga kapulisan. Sa usab niya nga ang Provincial Police Office sa Negros Oriental mao kini ang pinakauna nga Provincial Police Office nga iyang gibisita nga siya nahimo nga PNP chief sa kapulisan. Ani ang iyang pamahayag. Ako'y mag-a-attend ng Regional Peace and Order Council meeting mamaya. At napakagandang opportunity na dumating ko na maaga para I can meet the men and women of Negros Oriental Police Provincial Office. Actually kanina, pumunta rin ako sa ating second Mobile Force Company at nakausap ko yung ating mga kasamahan. In fact, ang ginawa natin doon is that nagbigay tayo ng medalya sa mga deserving personnel nitong Negros Oriental PPO, at the same time, pati rin sa second Mobile Force Company. Dahil ang gusto kasi natin i-recognize ang mga magandang ginagawa ng ating kapulisan. Yan ay kasabay naman sa paglilis natin sa ating hanay. So napakaganda na opportunity dito. This is actually my first Police Provincial Office na binisita since I assumed office as the Chief PNP. So, Kini ang Atraka Balita 943. Ang usab ni General Eliezer nga aduna siya mga nakalatid nga programa nga iyang tutukan sulod sa iyang unom ka bulan nga pagserbisyo isa pangulo sa kapulisan sa nasod. Ani ang iyang pamahayag. ang ating namang PNP may roadmap na yan. Kaya kumuha lang tayo ng mga programa na sa tingin natin is magkakaroon ng magandang epekto sa aking nakikita sa loob ng 6 na buwan. Una, yung pang walang kamatayang internal cleansing program natin. So alam mo, yung ating intensified cleanliness policy, nahati siya sa cleanliness in the offices, in the ranks, and the community. Yung sa opisina, talagang literal. Gusto natin malinis lahat ng mga maliliit na police station kasi dyan dumudulog ang ating mga kabayan, hindi naman sa mga matataas na mga opisina. Sa naman sa cleanliness in the ranks naman, ito yung internal cleansing program natin. Gusto kong simulan ko sa recruitment. Ang gusto ko, walang padrino system, walang palakasan sa recruitment. It so happened na this week, mag-start ng ating recruitment nationwide. 70,000 yan. At dapat ang kukunin natin, the best qualified, hindi dahil sa malakas sila. At pangatlo, itong cleanliness in the community. Lahat na programa natin na nagpapatungkol ngayon sa peace and order, kagaya ng anti-criminality, anti-insurgency, anti-terrorism, of course, sa ating campaign against illegal drugs, pati na rin yung anti-cybercrime, ay ating tututukan. Kini ang Atraka Balita 943. Dako usang pasalamat ni General Guillermo Eliezer nga dako na kay niya pasalamat ilabi na sa mga katawan sa lawigan sa Negros Oriental tungod kay nahimawat niya ang mga opisyal sa Rehiyon 7 og nagkaraiya nga opisyal sa buhatan sa kapulisan sa lawigan sa Negros Oriental. Salamat sa mainit na pagtanggap ng Negros Oriental, particular ang mga kapulisan po dito. At a special mention to my classmate, General Ray Lindon Lawas, na talagang very close sa akin at natutuwa ako na na-meet ko siya dito. Of course, andito ating regional director, pati provincial director, pati na rin ang chief of police. At muli aking pasalamat at aming pong commitment ng inyong kapulisan from the national level na tuloy po ang aming suporta sa inyong kapulisan dito at nandun po ang aming layunin na kayo mapaglingkuran at magbigay ng tamang serbisyo na deserve nyo. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat. Maraming salamat po. Kini ang Atraka Balita 943. Si PNP Chief General Guillermo Eliezer, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 kaghapong adlaw. Nano ka dito sa may dakbayan sa Gihulngan.
Formal na nga milingkod isip bagong hepe si ang gihulngan na police station nga si Police Major Rolando Lavesto. Kagapong adlaw Mayo 23 to 2021 mga alauna ang atak na sa sayo nga kapunon. Si Police Major Rolando Lavesto siya ang mupuli sa pwesto ni Police Lieutenant Colonel Bonifacio Tixon nga maoy hipi sa maong police station. Kainomduman nga si Police Lieutenant Colonel Tixon milingkod sa pagkahipi sa kapulisan sa Dakbayan sa Giulngan sulod sa duha ka tuig nga pagserbisyo sa kahapsay ug kalinaw sa maong Dakbayan. Wala gimog na ang seremonya nga gipahigayon tali sa duha ka mga hipi tungod ni ining pag-usbong sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Giulngan. Ang hipi nga gihulipan nga si Police Colonel Tixon ang tuwa kini madestino sa Regional Police Office 7. Laing nga lokal nga balita. Nanukad diya sa may lungsod sa Bindoy. Milandig sa tambalanan sa Bindoy District Hospital ang duha ka mga laki nga nagngalang Ariel Amper. 20 anyos mao ang nagmaniho sa motorsiklo ug angkas niini nga si Goldwyn Abanto de Los Santos ang puro kini sa nagpuyo sa barangay Mabato lungsod sa Bindoy lalawigan sa Negros Oriental. Sa report sa Bindoy LDDRMO sa ilang gamay nga nakuha nga impormasyon nga amaw motorista nagpadulong kini sa lungsod sa Bindoy mga alas 8 ang tagna kagabi. Apan wala nila damha sa maong kurbadang dapit. Nadisgrasya kini sila sa kilid nga bahin sa kalsada og nakaangkon kini silang mga samad sa parte sa ilang kalawasan og pangususab sa ilahang mga batiis og mga bukton. Dugang pa nga nakainom kini og ilimnon nga makahubog mao ang agwa di Patalanta. Maong dali usab kini nga gidala dayon sa balay tambalanan sa Bindoy District Hospital para sa ilahang unang medikasyon o posibleng gibalhin kini sa Dakbayan sa Dumaguete para sa ilahang kumplitong medikasyon. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943. This portion is brought to you by Kini ang Atraka Balita 943.